Ikaw tawhana ka, no? Naglagot ko nimo. Ha? Nga naman, ma'am. Mibaligya kini moskitero nga matod mo, dili makasud ang lamok. Misud na lagi lamok. Oh, kasod mo kayo ng tao nga, dako kayo. Ang lamok na bang labihang gamaya? Bayo! Darling, paitan ni Giros itong pagkabutang, oy. Unsay pait ba? Nagsigig saka ang tanan, mga palilito, nagsigig taas, bisag unsa, mitaas. O, Teban. Usa ra gid ang wa mo taas. Ang imo ra gyud. Ay, darling Teban, maglipay ta. Celebrate ta. Yay! Ano bang nalipay man ka, darling, ha? Di ay ko malipay nga mabdos naman ko. Unsa? Mabdos ka? Na-sterile man ko, ha? Oh, uy hala. Kag kumpare di ay ni. Dok, magpatambal unta ko nimo. Ang ano man, unsay mo sakit ha? Duha na ron kagabi, Dok, nagdamgo kog basketball. Ah, di nang problema. Aron di nakadamgohon og basketball karong gabi. Imna ni sa dayon nimong katog ha. Di na kadamgohon og basketball ana. Kining ugma na lang kanina ko imna, Dok. Oh, ngano man? Championship man ron gabi eh. Hey, Bizdoc, will you teach me how to say "I love you" in Bisaya? Okay, Joe. Ah, just follow me. Sabat na ko ha. Ako, Ako, nahigugma kanimo. nang hingog mo kanemo. Nga!